mianhi dili aron siya pag-aalagaron, kundili sa pag-alagad. RAM Heavenly News Radio. Mga viewers o mga followers sa ato ang Facebook o sa atong YouTube channel, ang RAM, kumusta naman sad sa inyohang tagsa-tagsang mga kinabuhi karong taknaa? 5 na lang gyud kaadlaw moabot na ang piniliay, o ang atong tun-an karon may kabahin sa mga tao nga gustong mahimong leader man sa ato ang komunidad, leader man sa ato ang lungsod, leader man sa ato ang probinsya, bisan pa leader nato sa ato ang nasod Pilipinas. O dili pod makalingkawas dinhi ang atong hisgutanan, apil gihapon ang mga lideres sa nagkalain-lain nga iglesia, nagkalain-lain nga simbahan. Kay kung maghunahuna manggod ka nga gusto kang mag-lead, gusto kang mahimong leader, kinahanglan masabtan nimo kung unsa gyoy buot ipasabot, unsay imong tahas, unsay imuhang buluhaton ingon nga leader, ingon nga dako o ingon nga chief sa mao nga komunidad o usa ka grupo. Atong tun-an karon nga samtang kita magpili karong Lunes, atong tan-awon ang kriteria sa usa ka leader. Atong mabasa dinhi sa Mateo 20 mga bersikulo 26, 27 hangtod sa 28. Dinhi sa 26, dili kini mahitabo kaninyo hinunua, bisan kinsay gustong magdako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang ulipon. Bisan kinsay gustong magdako will be great among us, will be great among you, kinahanglan mahimo siyang ulipon. Unsay buti ipasabot? Mahimo na tong sulugoon? Mahimo na tong katabang? Buot ba ipasabot nga ang mga leader nga magpapili karon magsunod-sunod lang sa tua? Mo ba nay batasan sa leader nga atong gipangita, nga atong butaran karong Lunes? Dinhi sa 27 nagpadayon kini, og bisan kinsay gustong muhawd kaninyo, kinahanglan mainyo siyang ulipon. Kaganina mainyo siyang sulugoon, karon mainyo siyang ulipon. Unsa magibot ipasabot ani? Unsa magiday buhaton sa mga lideres nato sa nasod, mga lideres nato dinhi sa ato ang syudad, mga lideres nato sa atong probinsya? Unsa magiday ilang buhaton? Ang buot ipasabot ani mga viewers nga kun ikaw nagplano nga mahimong dako, buot ipasabot mo labaw ka sa tanan, mahimo ka mag-lead og mga tao. Kung ikaw gustong magpapili ni ana nga posisyon, kinahanglan duna kay kasing-kasing ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga nanginahanglan, ngadto sa mga biniyaan, ngadto sa mga balo, ngadto sa mga ilo, ngadto sa mga PWD, ngadto sa mga gitawag og VIP. Munay gusto sa Ginoo. Asa man day gusto i-pattern ang ato mga leaders? Asa man day gusto nga masunod ang ilang mga kinaiya? Kung ikaw leaders nga magpapili karong Lunes, ang imong kinaiya maluluyon ka sa mga pobre, doon na kay malasakit nila, doon na kay lulan alang sa mga kabus. Dili lang kay sigihan lang ayuda ha, kay tudluan man po nato hinuon og tinapulan ang mga tao ana. Atong tagaan og pagtagad kanang kinahanglanon jud kay nila.
unsa gi ilang panginahanglan silang kinabuhi. Tingali man ka nga dili man na mao'y gipasabot atong sundon, atong subayon, dugangan na to sa 28 kung dili ba gyud mao'y gipasabot. Dinhi sa Mateo 20:28 asa gikumpara, maingon nga ang anak sa tao mianhi dili aron siya pag-aalagaron kundili sa pag-alagad. O klaro na nga kung kanang mga tao nga nagpapili karon nga atong butaran karong Lunes pohon, kung ang ilahang plataporma o nakita na gyud nato ang ilang binuhatan nga dili sila magpaalagad kung dili sila mo moalagad ngadto sa mga tao sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus sa pag-anhi pa niya din sa kalibutan. Moingon ko nga kana nga kandidato nakapasar na sa bot ipasabot sa mga teksto nga kinahanglan mahimo nga sulugoon, kinahanglan nga mahimo nga ulipon sa pag-alagad sa mga tao nga nanginahanglan. Atong padayonon og sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. O andam kanang atong butaran pohon karong Lunes, kinahanglan andam sila mo serbisyo sa mga tao bisan pagbugti silang kamatayon sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus alang sa daghang mga tao nga iyag yung gibuhis ang iyang kinabuhi para lang ta maluwas. Ingon ana usab unta ang leader nga atong pilion sa atong probinsya, sa atong syudad, sa atong nasod nga dunay malasakit sa matag usa ka mga Pilipinhon, dili lang kay ang una-una unsaon pagpakwarta, unsaon pagpadato, kundi ang una-una unsaon pag-serve sa kinabag-ang duot sa katawhan sa mga Pilipinhon nga nag-ilaid sa kalisod. Anda mo sakripisyo sa kinabuhi tungod og alang sa mga tawo nga giserbisyuhan. Hidakot unta nga ingon ana ang atong mapili. Pero wala ko'y i-mention nga mga tao o names nga ipili kay kitang tanan doon na natay kaalam sa pagpili sa atong butaran karong umaabot nga Lunes. Timan nga ang qualification sa atong butaran nga mga pangulo sa atong nasod o sa atong probinsya o sa atong syudad kinahanglan mahimo siyang ulipon, mahimo siyang sulugoon diha sa pag-alagad sa kinabag-ang katawhan sa iyang gisakupan. Wala nilain, dunay gugma sa mga ubos nga mga tao, dunay gugma sa pagtabang sa mga nanginahanglan, kana ug andam mubuhis siyang kinabuhi tungod ug alang sa mga tawo nga iyang giserbisyuhan. Sama na Ginoong Hesus, anda magpakamatay tungod ug alang nimo og nako. Manginaot ko nga karong pohon sa Lunes, mapili nato ang mga lideres nga dunay susamang panglantaw ngadto sa kinabag-ang duot sa katawhan dinhi sa Pilipinas nga nag-ilaid sa kalisod. Pero usbon ako, dili solusyon ang sigig panghatag og ayuda kay nagtudlo ta og tinapulan sa mga katawhan. Ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan og daghan kayong salamat.